Pero guys, napanggaan din guys, motor guys. Amalyado guys, oh. Hello. Tama ka, boss. Nasama na mata mo. Backing ang jeep. Ito guys, oh. Bata na ba, oh. Guys, oh. Ang bata, oh. Ang motor, oh. Tumbang motor guys. Bata, oh. Mga yung jeep nakakuha na, niliko kalit ang jeep, niliko. Bangga, oh. Gusa liner. Kalit sa kliko ba? Mana na bangga, oh. Dalam hospital na. Dalam bata hospital ko. Ay taxi, oh. Para bata. Dalam, oh. Dili, ko na lang na. Bata. Bata, oh. Ako na lang na. Pa-check up. Check up talaga to. Pa-check up. Ubagi lang rin. Ubagi lang. Ubagi rin. Mana guys, banggaan guys. Wala tuyo guys. Tuyo kang kan bagus sa liner din. Sulod sila din. Mo na bangga. Jadi nih mama din yung babae din. Yang angkas bukan sa driver, angkasnya. Siya rin gusto eh. Nakakyaw. Guys. Bata mo, ipacheck up karon sa hospital kay basig na panto ba? Ang tumbara ba sila? So, tumbagin ng motor. Tumbagin ng motor guys. Ang problema, pagpachika pa na, wala mama. Lagi, wala matag na disgrasya mga guys, kalit mo yung likawang kwan. Panilang na. Yan papa guys, oh, di ba balon sa ibato niya. Peranta na yung aman. Okay, bye guys, bye guys.